kadads, mga kapaps diha. Oh, mayong adlaw, mayong buntag. So adlaw Domingo. Sayo mga kung ano. Singot ko kagud og lubi. Ra. Kay kuan meron mag tuno og gulay. Gata ta gulay kay manang gata gulay kay sustansya. Gulay sa ta para paubos sa atuang mga blood sugar ya ug mga kuan sa pang mga balatian nga suksok sa itong lawas mga tangtang mas maigi gulay permente kami karne talag sara. So kalingaw kagud kinaraan ng nakuha nga style kagud ba kaguran. Kabayo kaguran. So para pamahaw panyud to na ni nga sudan mo gulay. Bapo ni mga kapapski, mga kadadski kay sudan kag gulay paninton kanaan kay tagid ng maglubi. Ang luto ni akong asawa. Ang timplag gulay akong asawa mo rin. Nilatang baka po ba? Sa gulay ra. Katong ipakagodan mo ay hasol to kay pakagodas kon ba. Bayad na kato, mahal mo kito lang kuan. Mahal niya. Di ko ta paninton ato kini lang kay paninton pa tani gamay. Magkagod. Hindi diri sa muang mapit pinaraan mo ba karon daghan kay mga balay karon nga walay ngunani nga kaguran kay dito no sa mas simple kayo masayon ano ya ang 30 pesos ko lang lubi apil na kagod di mahala kayo makatipid ta lagi na ito pasingot ko kagod. Hello mga kapaps, mga kadads, mga amahan ng tahanan. Okay, nara ang among gulayon. Muna ang among ricados, no? Muna ang among mga ipangsagol sa among ginataang gulay. So nag-slice og kuan kalabasa. Ang ako ang partner. Okay, lamikin siya kay murag ka ng nilatang baka ang resulta. Butangan po na mo og kanang talong. May talong. Dayon, kay sago lang naman. Batong. Pagyoy. Batong. Kanang Batong. oh. Lutya. Ay say lutya. Okay, dito sa Agusan ang tawag ani kay istarin. So diri sa mua lutya. Yan, kalabasa. Og sagulan po na mo og batong. Para makuha na batong. Oops. Natag sa kong anak ang palaya. Pero lain ang pagkuha na ni. Para unya po ng gabi ini ang palaya. Okay, mapait ang sabaw. Ayun. Ay okra. Siguro na mag-okra o kining talbos ng kamote mga kapaps, mga kadads. So muna ang anong sagol sa gulay, no? So ang kamunggay dili gina mawala ang kamunggay pero nagpakuha pa ko sa kamunggay kay dira sa mo ang tugkaran nga hurot na matay ang kamunggay kay nakuan sa tubig sing ulan.
Okay. Kusog kayo mukhaon akong bibi ani. Bibig boy. Kaon ka gulay na. So mao ni ang amuang putahe. Ang pagalutoon. Okay. So kay krisis man, gulay-gulay sa ta. Pero mas maayo bisan pag tubig-tubigan ta, mas maayo gyud ang gulay, no? Mas maayo ang gulay maka tabang o dako gyud mahimo sa atuang kanang kalusugan. Okay mga kapaps. So tangiyon niya ang amuang pag-prepare ani unya niud to mi. Okay, nanghanggat na po na ako ang mga sakop na sa gawas lang yapon mga on. Sa gawas sa balay magduko-duko. Ayan ang para sa gata, tara. Tara ang lubing akong gikagod ka ganiha. Ano muna siya. Para lami duha ka lubi ang gikuan ako guys, mga kapaps kid ya. Duha ka lubi. Para espiso siya, lami kayo kung espiso. Okay, ito pa no. Gulay. Ginataang gulay. Kulay ang buhay. Automatic na siya guys, subak. Basta nalay mga kalabasa guys. Mga kadads, mga kapaps. Sulit na. Okay. Kalabasa. Ito talong. Dami kayo mga kapaps. Okay, maniud to na dahil ta karon. Okay, hello mga kadads, mga kapaps diha. So, maniud to na ta. Ando ka chikiting to ra. Niud to namin sa muang makdoko-doko diri sa gawas sa mong balay. Kaugalingon na mong makdo, ano? So, simpleng buhay, mo ni siyang simpleng kinabuhi ni Bidoy Bisaya. So, ang among rice kay kini mais. Lami kayo ni mga kapaps, mga kadads, mais. Dayon naapod tayo katong gulay. Itong among gikuan kaganiha. Gitrabaho. So napoy marang. So muna siya. Prepare na, prepare. So mangaon namin ya kamo po diha. Pwede mo tanaw lang mo while gakaon pod. Okay, nara ko mga kuano, mga insektos. Hello, Laini. Hi guys. Okay, okay. Isare ko lang namo si Pinggoy. Kinamagulangan ni Bidoy. Okay. So mga unta. Hello mga kapaps, mga kadads. So mga una ta. Oh, before to pasalamatan ng Ginoo. Dalaygo na mga Dios, labing gamhanan sa tanan. Salamat kayo sa imong kaayo, sa imong gugma, sa imong matinudanon. Salamat sa grasya nga imong gabot kanamo. We pray Lord that as we partake Lord God sa food nga imong gihatag, maghahatag usab gini kanamo og kabaskog kapiskay sa imong panglawas. Salamat kayo, dalaygon ka. We bring back Lord to you all the praises, the glory in Jesus mighty name Lord we pray. Amen. Let's eat. Let's eat. Awa na nga sa mga plate. Let's eat. Tara oh. Wow, gulay, makulay. Intras naka kuan mi, MECQ. Hindi ko bukan. Share na lang sila. Ina siya. Umay nila. Jay, mag-share mo lang yan ha. Sa awa mo. Umay lang ako Madam. Lagi madam. Kaon sa rice, mag-share mo. Wala, talipid ni madam. Ito ang naglago. Ang hirang para ni tagsa. So, simpleng kinabuhi, simpleng buhay, you know? Di Bidoy Bisaya. Mayroon pa ang mais nito. Mais. Kaya akong dito, siguro. Kanya na apoy ginamos. Yung pasa ay. Kaya na. Sa bawang mo yan. Ginamos ni siya mga kapaps. Kadads diha. Ano yung tutan ninyo? Kayo kay piso. Piso kay na siya mga kapaps. Ito ubos ang baso. Yan ay
Tawag na mo sa mga diri ka ng ganas. 40 nangkong. Multi-taps. Kedua pa kung kutsara oh. Ano din ilan? Hagin nila yan. Kumayan nga pangyam-hiyam. Good matching ginamos or bagoong. Sa Tagalog, bagoong. Sa amo, Hindi ako ganun. ginamos. Shout out ko sa akong higala nga amigo. Si Boss Tahir, Juhairi Tahir. Pati kasi sa Ngayong adlaw diha. The best yun ang gulay. Utan. Shoutout ko sa akong mga kauban dahil sa Good Life. Kaya mo. Minus kay panagat karon. Isud kay lakaw-lakaw kay di kasulod sa mga kabaranggayan. Gawas sa di kasulod. Buyang lawa. Luyang lawas, lipong. Shout out ka? Lipong duski. Barag tutski kay medyo taas ang akong blood sugar guys. For mga kapaps, mga kadads diha. Amin ba? Padayon sa mi ha. Nangka. Nangka din. Dahil yung kaon. Saman. Yamar na ug marang ang nakusgan mga kapapski. Kunay kinamanghuran ni Bidoy Bisaya si Jacob. Mga kapapski, karadski, ting marang sa mo karon. Di sa iligan, dagay kay marang. Ikan sa lanaw. Lisod tag control anay ba sa utan. Hindi anay bi. Man. Balik na pugo sa Shout out kung mga One. guys. water oats. Nag-prepare sila og mango juice mga kapapski, mga karadski. Nag-prepare sila ng mango juice. Nangita ta ko tog mango juice nga katong flavor guyabano ba na. Wala man ko kakita og mango juice nga guyabano flavor. Ini na lang jud manggang flavor sa yang mango juice. Paningot ko, di paningot ko mga karadski. Basta akong partner na muluto. Lami kayo. Sampart niya Pennington. Kalimutan mga kautangan. Gulay pero mura kag kaog ni mura kag sudah nilagang baka. Oh, tinidor. Mga ano nila kalami muluto. Ano ito yung binuwa, uy? Malutoon ako ni supaw. Mura kag kutsinta. Shout out daw kuno sa mga taga Barangay Rizal, Buena Vista, sakop sa Agusan del Norte, Butuan. Shout out kang Digit na ba niya? Gigi sa Banal ang kuan. Best friend ni Elaine. Shout out po dyan ni Waterdam. Alright. Shout out ni Angel Love. Kilami kayo ang marang tamis. Tamis kayo no? Tamis ay. Pwede timplag kape. Pwede. Itingin daw si timpla lay. Oo. Mango juice guys, mga kapapski, dadski kini nga mango juice. Wala man mi kakitag mango juice nga ang flavor kay guyabano. So manggar gyud ni siya. That's all for today mga kapapski, kadadski, no? So don't forget to like, share and subscribe sa channel ni Bidoy Bisaya. So that's for all. Bye bye.